Matod pa sa mga taga-ubang probinsya, ang mga taga Cebu ko noon kuno nga maro. Ay, asa na maro? Maro ba maro? Maro. Oh, maro ba? Mga maro. Oh, kay kanang mga taga-ubang probinsya kung moarig Cebu. Ah. Moingon na sila pag amping mo ha, ug adto mo Cebu kay kanang mga taga Cebu, mga maro ra ba kay na? Mga na labi. For today's video wa kay atong hisgutan kung unsa ka maro ang mga taga Cebu. Taga lain probinsya ba? Yan na. Yari diri sa Cebu, taga Bohol siya. Taga Bohol bakit? Yari siya sa Cebu. Giingnan siya sa iha mga kaliwat tos Bohol na siya nari Cebu nga. Pag amping ha kay basta maabot na kag Cebu kay kanang mga taga Cebu, mga maro ra ba kay na? Basig binuangan niya ka, ilaro niya ka dito nag-abot nimo. Oto nga na sa katong taga Bohol. Ako pa. Mangingilad sa gud ni. Paila din eh. Ana sa taga Bohol kay maro sa tos Bohol. Maro sa tos siya sa Bohol be. Yari Cebu. Moto nga. Ni ana siya nga. Ako pa. Maro gud ni diri. Paila day kog taga Cebu. Ana siya. Pag-abot ni Cebu naog siya sa pantalan. Buong mo siya hangad-hangad siya sa mga kuan mga ba. Kay katong time wala pa may kuryente dito sa Bohol. Wala pa kuryente ba? Wala pa poste oh. Moto. Nabaghuan siya, galakaw siya sa karsada. Siya kadang-hangad daghan kay mga poste buong siya, nay mga wire ba yan, nay mga poste gabarog. Siya kadang-hangad. Nya mo to nay taga Cebu to sudahan gabarog. Nagtan-aw niya. Anak dito taga Bohol, anak di siya siyang hunahuna nga. Kanang gabarog ay klaro kay taga Cebu na marok ignaw. Nawa ta mga gagit. Motong anak ng taga Bohol gamping na siya daan nga niid na siya kay tan-aw niya nat tay taga Cebu, mar taga Cebu gilang naw nga gabarog so unahan marok ignaw. Marog. Motong taga Bohol makit. Nagamping. Muana siya de. Come here. Motong taga Bohol be. Nagamping na siya. Ano na siya. Pag-amping jud ko ni kay ini ba mga taga Cebu ngilad ra ba ni. Maro ra ba kini ilaron lang ta. Daga kinang. Ilaron lang nga taga laing lugar. Motong ni anak din siya. Mag-amping jud ta ni kay kini mga taga Cebu maro ra ba kini ilaron lang taga laing lugar. Galakaw sad siya. Samtang nagaduol siya atong tawo nga nagbarog nga taga Cebu di ay. Dayon. Sige siya kadhangad sa poste mga ket. Sige siya kadhangad sa poste be. Buong siya unsam ni mga kahoya nga na may daghang bagon ka kutay. Nya kopong kay nga kahoy straight kay ba. Nya nay mga bagon ba to siya bagon be wire de. Printe ba. To siya bagon kay wala man sila ha pa dito. Wala pa may ato sa ilaha sa Bohol mo to. So karon kay natungod na siya atong taong gabarog nga taga Cebu di ay. Ana man nga. Pre. Time sa good pre. Unong sa good pre mo to. Unong siya. Nga na taga Bohol. Na wala ilaron jud ko ni ron. Maro ko ni kailad ning tawhana nako. Mao pa ni ko ilaron ron. Nga na taga Bohol. Mo to. Di gini kailad nako ako ni ilaron ron tawhana. Mao ni ko ilaron ron taga Cebu tan-aw to. Mao rin taga Bohol nga mangilad og taga Cebu. Mo to. Ana ditong katong taong kabarog nga taga Cebu. Pre. Kibaw ba ka pre nga kanang kay kita man siya nga gagadhangad tong taga Bohol sa mga poste iya nagian. Mo to iyang ingnan nga. Kibaw ba ka pre nga kanang mo tan-aw lang ka ana mga poste nga nagbarog. Nanay bayad. Yan na mo taga Cebu. Oo, basta tan-aw kas poste. Makabayad mga, pabayron mga. Ilad ba? Ilaron niya ba? Mo to. Ning ana ang katong taga Bohol. Ilaron ko ni ron tawhana. Laron ko ni moro taga Cebu ron nga mailad og taga Bohol. Mao na taga Cebu. Kibaw ba day ka nanay bayad ka ng kada poste, kada tan-aw lang ni mo nanay bayad kada usa na. Mo tang ana taga Bohol tubag din taga Bohol kay. Oh, kibaw bitaw ko. Oh, may sit sa utong sa ang taga Bohol da. Oh, mo to ana din siya kibaw bitaw ko. Mo tang ana din. Kuan, di ko nasultian. Pila ka buko kong naihap kay napo mo to kabuk akong naihap. Napo mo tong kabuk naihap nga poste sa taga Bohol. Mo to ning ana ang taga Cebu. Pila man ka poste imong naihap pre? Kay sa pagbayad na lang nimo. Mo ada ako na ilaron, di ko na itabi tanan. 5 ra ka buok pre. 5 ra to ka poste kong naihap. Ning ana dito ka Cebu. Aw, sa ato pa tag 100 man ang kada poste. Sa ato pa naa di kay 500 bayranan. Katawad ka bol. Nainat taga Cebu. Napo man to ka buok kong gaihap god. 5 ra kong giingon. Pati laras taga Cebu. Mo to katawa siya ba yo? Di niya katawa, talikod siya katawa. Pati laras taga Cebu. Mo to katawa aja may makiat. Ya, tilipayan niya insad ilad yo taga Cebu. Mo to nga ako may tikuliktas bayad pre. Ari na mo 500. 500 ra ko na bayaran. Ilad taga Cebu. Maro ko ni taga Bohol ko ni. May bunalan.
Mo to piti katawaas taga Bohol bagyat kay nakailad gud siya taga Cebu liman ka. Napo gud ka poste iyang ihap-ihap nga mo to iyang natanaw niya. Ayang gitabi is taga Cebu. 5 ra ka buok di 500 ra yang nabayaran kay kada poste be. Kuan man tag 100 man ang bayad kada tan-aw nimo sa poste. Kada usa. Dahil mausa siya. Gibayaran niya 500 ra kay 5 ra may ang gitabi. Wa man niya itabi tanan. Ting katawaas taga Bohol kay iyang nailad ang taga Cebu. Wa di siya gibaw magyat ka. Piti din yang ilara kay wa pa yan ay bayad butanaw sa poste. Wala man. Oh, ya, kabayad siya 500. Pati na po. Pati pa niyang katawa kay nakailad ko na siya taga Cebu. Salamat sa iyong pag-support sa mga YouTube channel Kung mga. nagustuhan mo video, Oh, please kung nagustuhan niyo ang mga video, please like, please share. Please support sa mga YouTube channel mga. Probinsyano Kiat. Salamat. Bye-bye. God bless. Bye.